Maayong hapon sa tanan. Hi guys, kumusta na mo diha? Karon magluto ta og binignit. Okay, naa diri si Hanime para matabang pud sa kuha pagluto og binignit. So, gisugdan niya mag-slice na ang mga ricados. Alright. Okay. Sugdan na nato. Unya mga bay kay gisugdan naman namon nag-slice ning mga ricados nato kaning mga kamuti, ubi, unya kining karlang, wala na atong mga sagol diha unya. Ug syempre pud butangan po nato naglubi kay kuan man binignit lagi. So kana ginagit tay lubi diha. So mo to gipaspasan na dayon nato nig kagod dire kay mga bisin kagod man ta entrada nato karon. Ug sabay gipaspasan po ni Hanime og slice ni mga kamuti og ubi og mga karlang aron para masuddan na dayon nato ni ang pagluto nato og binignit mga bay. Sumoto gipakuluan na dayon nato tong kamuti, ubi og kining karlang para tama-tama gyud nga mabisi na pud ni mga marisol ug marit para pud matabangan sila sa ilang kagutom nga entero adlaw nga walay gikabisihan. Pero in fairness magpasalamat po ko og dako kay sila ang naghatag og mga update diha og mga latest na mga balita news, di ba? Maong shoutouts kay inyo ang tanan, mabuhay kayo hanggat kaya nyo. Moto mga bay, balik ta sa atong giluto diri. Giandam na din nato ang gata mga bay. Syempre makita ni mga gikupugan yutog maayo basimas gyud nagmaayo diha. Kumbaga kabayan gyapon sa mekos-mekos, diba? Ang mekos-mekos mo na yan. Kulang na lang makasinggit ka dag tornado. Ambot kung pamilyar ba mo atong sa amigo nato nga Indian ba. Pero anyway, balik ta diri kay nagbukal-bukal naman to mo nang imekos-mekos na nato ni ang mga sagol nato diri sa binignit. Siyempre, butang na nato itong gata. O, ayaw kalimot isa, butang itong mga sago. O, kaning pula. Wag yun ko kapamilyar, ani, kung unsa bagyo ni siya, unsay pangalan na. O, sa lagsog na pagka-istorya, mekos-mekos na sila datanan. Kaya istoryahan ta ka ba di, ang pasabot anang imekos-mekos, imex daw, imex. Kung pasabot pa. Eh, di man daw makabalo, og sulti ang mga Indian, og mix. Mix mo, tang gidiritso na lang daw niya, og mekos-mekos. So mo to mga badi kay di pod palupig lagi ni si Hanime, gusto po daw siya mo tan-aw po daw sa pagluto ning binignit mo to gimekos-mekos na po daw niya diha. Dindot ba po na magluto ta nga daghan po daw mo collaborate ba nya daghan po ng mga mo style po ba nga mao nang ginatawag nga collaboration kay para daghan po makatilaw ug magdaghan po ang makahibalo. So mo to kay nalipay man siya gisabayan na lang po niya sayaw-sayaw diha. Kay sige lang kay mag-TikTok ra taon niya ay kabalaka diha Hanime. Moto mga bagay, butangan na po nato ni ang asukar diha kay para matimplahan na gin nato ni ang atong binignit nga saway pagdapig-dapig nga perting lamiar bagid ni. Pero anyway, maminaw sa ta. Yun na. Murag baluto naman ni. Ito na ganin. Luto na. Wow! Sarap. Tulo-tulo. Sarap yan. Init yan. Ikaw daw. Di ko init. Uy. Yan na lang. Lawi ragod. Ano na lang, no? Sa init pa. Ano eh? Siya kay mukaon na mungod na siya. Ikaw Kung mo, no? Tama. Kaya? Nasili ko. Sumoto mga bay, gibutang na yun nato tong pure na gata kay mga to'y magpapalapot-lapot yun. So kana hapit na gyud ni maluto. Maluto na gyud ni atong binignit. O di ba? Di luto na. Binignit. Oh, binignit. It's for you. Okay. Marami kanak. Magkamon mo. Alright, go lang po. Oh. Init pa.